La! Hala! Gwapo kayo akong dulaan, bay! Kabalo mo drama kong iring! Hala! Magkimbot-kimbot pag yun yung lubot, bay! Gwapuhan ni ako ang dulaan nga iring, oy! Awa o! Mudram-dram mo! Cute kayo! Taysa! Naapa ni ka-partner! Sila Bubu! Cute kayo! Akong dulaan nga iring ang magkombo, tapos sila Bubu ang magsayaw-sayaw! Kaming duha! Naghanan akong dulaan karonoy! Naapa ko'y makwin nga sakyanan! Maganaana din yo! Brum! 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 Daganan akong dulaan karonoy! May gani kay gipadalan ko ni mama! Gikan sa abroad! Tawa paragod na oh! Ako pag ginakadulaan o gingunani pa! Iringa mo kombo! Hawag kayo! Kantahan daw na ako be! Tapos akong iring ang magkombo! 1, 2, 3, go! Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Ha ha, diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Nindot siguro og mo tindog ko no, tapos magsayaw-sayaw ko. Kami ni Labubo. Tama! Labubo, musayaw na tang pinahawod Labubo ah. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Ha ha, diamond in the sky. Lingawaan niya ako ang dulaan oy. Kay wala di makatupong ani bay. Magkimbot-kimbot pa jud akong iring. Talented kayo bay. Maganaana ang iring o tapos magkombo-kombo. Maganaana po diyang lubot. Maganaana. Cute kayo. Mag-enjoy gud ko karon diri abay. Kaya kung dulaan, small, medium, o large. Siyempre, large yun to si Makwin. Kay sakyanan man, tapos akong iring ako kombo, medium. Taysa, gwapo siguro og naapog ko'y kombo-kombo no? Para duhapod mi sa ako ang dal nga iring. Mangita sa akong stick be, ibilin sa nako ni diriya ako ang dulaan. Diraa sa among tulo ha, para duha na ta magkombo-kombo iring. Hala, nakalaag na pug ko diri bay. Gwapo kay view. Wow! Pirmi gid na ko ni makitan sa TikTok nga view ba. Naabot ra jud ko diri bay. Kaso, ako lang isa. Ma-enjoy baka ako diri no? Unsa ka akong himuon diri bay? Wala pa jud ko nakadalag dulaan. May lang untag di mga daging diri bay. Kay hiktan akong tail, mutuyok-tuyok, malingaw na ko. Pero wala siguro daging karon bay, kay init man. Pero basin daig na manok ihalas diri no? Manglitag ko. Hawd ba jud kay ko manglitag? Bagtik ba kay ko sa among barangay? Kaso, wala lang ko kadalag pisi. Pero mapangitaan rag paagi. Ako pa, kustan gud ni. Kahi bantay lang mo mga manuka mo ron. Malitagan man jud mo ba? Anak man ang walay lingaw. Manglitag ra ba pang sudaan? Be, mangita na kog pisi-pisi be para makasit up na kog litag. Kapuyag subida oy. Wala magipisi bay. Bis lami na kay manglitag. Wala pagipisi. Uy, naay kabaw o. Wala may ihalas nga manok diri guro. Unya, wala pud guro na tagiya ba? Ihalas siguro na nga kabaw. Kayo, wala may tao diri ah. So ihalas gud na. Wapo kinakuhaon ba? Dili na gid nako nalitagon. Kay guyuron raman ako na. Ang problema, basig sungayon ko. Pero matalara na uy. Ako gud ni si Kustan. At tuon na nako be. Hala, patay ni tindog na. Dili baka ni manungay no? Tama yung kayo ni sa kuwa ba? Bahalag wala ihalas nga manok. Basta na ihalas nga kabaw. Hoy! Unsa ihalas nga kabaw? Eh! Patay! Tag-iya siguro na ba? Usaan man na imo kong kabaw. Nganong gigunitan man na yung pisa eh? Patay! Daan ko pa iyahagyod. Dagan, Joy! Bataan eh! Ilaptan ko na kong kabaw ba?
Yati, hapit pa ko masakpan da. Nasakpan yun, dili kay hapit. Naaman dito tag iya kabawa to. Abi na kong ihalas. Sayang nga, karne na unta to bay. Uy, hala, naalagi nagdula-dula dira bay. Abi na kong walay tao diri. Naaman po di ay. Mutanaw do ko biyog kinsa na. Gwapo, agad ako ang dulaan, oy. Hawat kayo mo kumbo bay. Oh! Gwapo, agad, oy. Gwapuha sa iyan dulaan, oy. Naibog lagi ko anak bay. Nindot kayang tarak-tarak nga pula. Naapa jud sa anang iring nga mukumbo-kumbo. Nga naapa sa ilabobo. Makigdula baka siyag mo apil ko no? Oy, apil ko be, dula ta. Ni, paraway lagi kay ka. Makigdula ramang ko sa imo ha. Nye, hawa dire. Kawaton pa lang ni mo niya ako mga dulaan. Bago para baya kayo ni. Unya, gikan ni ga abroad sa Japan. Ni, dili man ko hilabtanon ba? Muhiram ra magudunta ko sa imong tarak-tarak. Gwapo kayo akong tarak-tarak no. Makwin, dili ka ka-afford ani. Kay dato-dato man eh. Ble, walay ingunan eh. Kaluoy. Hawa dire be. Kay di ko ganahan sa imong nawong. Samok-samok, pero ko kira, kay nakapaibog ko sa akong dulaan. Nindot today ako mga dulaan bay, kay naibog man siya. Siyempre, maibog yun sila ni akong dulaan. Kay gwapo man kayo eh, si small, si medium, o si large. Cute kayo! Ulita na niya, oy. Magpaibog kayo bay, murag si Kinsa. Nagsalig, kay daghan sa dulaan. Dili gyud magpahiram sa ako Ulit kaayo, di gyud maluoy. Oh? Lagot ng gidkuan ng bataa ba? Unsaon man ako na siya para mo hilak na ron? Ay, kuhaon din ako na yan dulaan. Hilak-hilak may yun na siya ron ba? Unsa ka akong kuhaon ha? Katong labubo? O katong tarak-tarak? O katong iring ang mukumbo-kumbo? Ay, kuhaon ako tanan. Kigwapo man to tanan. Paabuto na ko nga mula kaubi para kuhaon ako. Happy kaysa siyang dulaan oh. Suya ko bay. Ug magpapalit po ko ni mama, dili po ko palitan, kay wala man may kwarta. May pana siya, na ay mama nga abroad. Pero, murag wala man siya plano mo hawa, bay. Ganihar, dyo ko nagpaabot anan niya ba? Lami kay kuhaw niya mga dulaan. Bahala na. Ilugo na ako ni Be. Hoy! Wow! Hinduta ni mong dulaan, oy! Hoy! Hilap tanunan ni mo, oy! Wala matikagipahiraman ako mga dulaan! Mao na'y angay ni mo. Kaya di man ka magpahilam, hindi kuhaw na lang. Ako na ni ha. Bye-bye! Hilap tanunan kay kagdulaan, ha? Be! Ka ha? Da! Igo lagi! Agay! Sakita sa kuntiloy! Napiyang guro ni ba? Hilap tanunan kay kagdulaan ako, ha? Bullshit ka, ha? Ilugan kay kagdulaan, ha? Abi na! Agay! Lagot kay ka, ha? Ilugan kay kagdulaan, ha? Ha? Lagot kay ka, ha? Ilugan kay kagdulaan, ha? Agay! Hilap tanunan juga, ha? Da! Black ayan lagi! Utro pa! Kay dili pag yun na mao! Hawag ya! Agay!